First na ko cheka, fresh from the farm. Di ba kailaman ka ni Juyax? Oo, Juyax ko katong bitaw. Murag Julie nga grabe kayo kamamors nga wala gibugak. Sus, kung nagaraya palaga tayo. Buros bayat. Kay uwagan man ang problema, walay amahan. Maunang mga linya sa mga chismosa nga mga silingan nga walay lain buhat halalag paghimantay sa laing tao. Kiber kung buros, kiber kung walay amahan, at least wala mi nagpakuha. Dili pareha ng uban, giimnan lang og kurtal og Sprite. Aron ingnon nga single. Bantay lang mo makikain mo, bisan wala ra ba mo imbitara sa bunyag sa kong anak pohon. Bantay magdala mo giyahong, pakapinan pa ninyo kaldero, pakapinan pa ninyo bolsita, para mag-reach mo mga baga kay magdagoy mga chismosa mong mga dagko.